So, hi everyone! Welcome to my vlog. So, before we begin, naka-English oh. Just a quick safety reminder guys, kay mag-hike man ta kuno hay karon pero likod ra din sa akong balay nga bunto. Bitaw guys, we have safety rules. First, always stay on the marked path to protect the environment and avoid getting lost. Mawala pa di ay. So, naapatay ikaduhang nga rules, guys. Please respect wildlife by observing from distance and not feeding or touching animals. Bawal kita manghilabot, kay dili man ang atuang lugar. Basig mabuyagan ta, mangburot niya itong mga kuan, unsa pa na diha. So, ang last guys is always be aware of your surroundings. So, magkuan jud tano kanang maglantaw-lantaw jud sa kilid no kay basig daray bitin dira paakon ta mamatay ta di na ta katilo og lami. Joke ra na guys ha, ana po yung mga suko diha. Lantaw ra gud niya tong kalaki guys, wala pa ta ka introduce atong name. Introduce pa di ay. Bitaw guys, I am Crystal Maze on this Espinosa. So ang atong location karon sa atong hiking kunuhay no. So ang location day sa atong adtuan karon guys, kakita mo na akong gitudlo-tudlo guys diha ra ko musaka. Sa kahon ra ko na para sa iya ha. Bitaw guys, atong location karon is Magsaysay, San Isidro, Balud, Davao del Sur. So kani nga location guys is duol ra jud kaayo ni sa amo, balilikod lang jud ni. Likod sa amo pero mag-drive kag mga minutes bago ka maabot sa kaani mo. Pero bitaw kani guys no, nakaana jud ko nga ingani di ang feeling sa mag-hiking no, kay marag first time jud ko ni ay ug dili magpa-project si sir, dili sad ko magpa-try ing ani. Ra pud kaayo. So kana guys, kita man mo ang kabayo. Abot ako sa taas, nakita ko view, ako na pong gibidyohan kay nindot man. Bitaw guys no, excited na ko ani guys nga makasaka na gid sa babaw kay makita na nato ang amazing views. So kani day nga time guys is nagpahulay ko kay gikapoy akong bagtak, gipamaol. Mo pa gani pagsaka. Gikapoy na, weak kaayo. So bitaw guys, diya sa kilid guys, naana siya sign nga arrow, pero dili gud kay elegant nga sign, basta kay sign. Wala na ako naapilog video. So what did I enjoy the most? So what I enjoyed the most guys was kanang ang fresh air. Lahi ra gid ang iyang air kumbaga sa atong air dito sa ubos, as in kusog, fresh kaayo sa diha. And also kanang very relaxing kay hilom kaayo, wala jud saba. Number 2, what surprised you? So na surprise jud kayo guys no, kay ngani gid ang literal nga hiking, dili gid siya lalim. So surprise ko nga nindot jud ang view if maabot na ka sa babaw. And last is, how did this solo experience make you feel? So doing this walk alone or hiking alone guys is very calm lang, walay samok, walay yaga-yaga, as in focus lang yung kasi mong goal. And usay bitaw na ko, malimtan man ako mga problems, at least man lang an hour. And very ka siya, also very good experience ka siya para sa ko kay especially as a student, stress jud kaayo ta sa school academic. Stress ba jud ka? Bitaw guys, diri nga side is hapit na gyud nato masaka ang babaw no, kay kita to ninyo nga kuan diha na nadapit, saka na lang ko gamay. Makita na nato ang view diri gamay. Unsa daw na ay gamay? Joke ra. So kani guys, always ako diha kadali ipakita sa nako sa inyo ang view no. Very nice kayo guys. Kana kay sa White House, Bansalan na guys. So kani di akong gisakaan guys no, mo ni siya ang Balud. Makita nimo ang Bansalan, Magsaysay Kyalig, og Upper Bala and Lower Bala. So pag human ako video kadali guys, nagkaon sa ko natay egg and water kay para dili sa tamawik.
kana nabaliktad na nung una man nang nanghilo sa basura bago nagkaon. Sakay mo na guys, kamo na bahalag sabot. So after na ko nagkaon guys, nisaka na jud ko sa babaw, mao na yun ni guys. The last and the last saka na. Makita na nato ang view dere. Makita gid nimo as in guys. Nindot jud kaayo siya lantawon. Fresh ang air, something like charis. Basta mao na guys, oy. Palantawon na lang ta mo, nigabot na ko sa babaw. So mao na yung final view guys. Ikapoy na siya, butang sa niyang tubig. Okay. I-feel sa na niya yung moment kadali bisag gastang inita. Lipay-lipay lang na pero kapoy na nagsaka. So bitaw guys, to make it shorter, di na ta magdugay-dugay. Basta kay diri ko ni saka sa balod magsaysay Simon San Isidro. So kay low budget man ta, dili ta ka join sa atong friend. Kay nagpalahi man sila, so mag solo ta. Literal nga solo hiking. So, hope guys nga namoy ma-learn sa ako ang solo hiking guys, no? Ano lang siya, kanang simple hike lang yun kayo siya. Pero literal yun nga hike kay mananakit naman akong tuhod. So, kani guys, smile lang na. Feel sa na to kadali kay para worth it ang pagsaka. Hasta medyo ng inita. So, that's all guys. Thanks for watching. Bye!